Hello mga guys! So today's video na mga guys, no, wala ko'y lingaw ba? Wala ko'y lingaw. So ako karon padung ko mamasol. Basi gusto mo mukuyog. Ug di mo mukuyog, ayaw kuyog. Hala mo diha. So karon guys, no, padulong na guys kay dili man kayo busy ang kuan. Abot na lang tag ni customer ba. So mamasol ako guys. Paitar gini watay cameraman lagi. So sa mga nagpa-shoutout day, no, atong i-shoutout sa abi. Kay sa di ay. Ito si Ipos ha. Orang to di magbuta. Kita anong kakay pugod mo magibasa. Ingke. Tingko garina. Kuha mo na. Bili. Ina ko gusto mo din ha. No. Sulod ang balde. Sulod ang balde. Kaya wala budut na pa lagi malugas basta kay puro pinang. Dari bod. Alam mo alay malugas bod. Napalagi malugas. Tamo. Oh, ang tuwa. Balik. Ito din pa masyado. Yung arang dagat po. Uwag po. Ay, abuhi na. Giraha. Iya. Ang kuha mo na. Giraha niya. Kuha mo kinakaroon. Ito guys. Kabuhay ng buwa. Jangan. Sini tuh balik. Manapit. Tuuban doon. Manapit. Gano'n na. Wala masaklaw mo? Saklaw. Oh my God! Wow! Oh my God! Ada sobat kamu. Wow! Karya bot. Kinikin. Oh. Ilong na gina.
Kaya. Oh. Wala lang. Bakit yun? Bakit lagi doon? Kaya may sudaan. Kaya marsyo. Dahil. Kamauta lang din sa biyuga. Kaya yun, taribon. Sabod kaayo. Pero mo kung gigamit kay ana may bato daan buwa magbanag ananay palutaw daan ba. Harina mo itanan kung kuhaan na. Kung kubit pan ang pan katira pag paluubot nila ba. Kana yo. Asa butang board? Butan ang payag. Video bitaw ko dai. Hinayog kuha, dekan kuha board. 5. Muna kuha na mo guys.